Manghugas ta. Mani akong kinabuhi dire sa Saudi. Kini akong mga amo. Way lababo. Pobre kayo. So, mo ne. Dire ko maghugas. CR! So, ang akong sabon. Wa pag hindi sabon akong amo. Powder. Powder na nilabhan. Maghugas dahil ka. Bahit kayang kinabuhi dire sa abroad, dire sa Saudi. Okay. Kuan. Mingaw kay ta sa atong pamilya. Ilabi na, matawag ko sa akong anak. Tawag ko sa akong pamilya. Dili makon aga nang sanay makon aga nang dili. Di na ko katawag kay magsige kong tawag. Wanay manubag kay natulog na sila. Tawagan ko nila, di ko katubag kay parte na kong bisiha. Mo ni akong kinabuhi dire sa Saudi. Nampait kayo, mingaw na kayo ko sa akong pamilya. Nagbasol ko sa kong kinabuhi, nganong hing-abroad pa ko dire sa Saudi. Na, mo ni, ang akong kahimtang dire, akong amo, perting pobriha. Kay ano, walay lababo, na CR nagkuhan. Nami CR nagkuhan, hugas. Muni akong kinabuhi dire sa Saudi. Nakakoy daghang labunon, no? Duha ka balde akong labunon. Ako, pag yun brasan, wala may washing akong amo. Ako na rin brasan. Pait kayong kinabuhi dire sa abroad. Nalayo kayo ta sa atong pamilya. Gimingaw na kayo ko sa akong kuhan. Sa akong mga anak. Nilabi na ni Inday Vlogs. Sige, tawag si Inday Vlogs ginihas ako Kumusta na daw kuno ko. Wajud ko kakuan. Nag-chat to sa ako. Wajud ko ka kuan. Ka-reply. Wajud kay busy kay ko. Oni. Ani akong kahimtang diri sa Saudi Arabia. Dito sa mo awa sad mi lababo. Pero sa gawas mi manguan, sa gawas mi manguan sa amo, sa gawas mi manghugas og plato. Pero dire nanadid ko sa sulod ng uan na hugas og plato pero naalagi sa CR eh. Mulagi ang akong amo, walay kuan wala sila lababo. Nami sa CR manghugas. Pobre kay ni akong amo kay kanawa ko pintal naman ni ilang balde. Pintal ang kabo. Manang pait kaayo. Kapoy kay ko ako'y pahuway diri kay magsige na lang gyud ko trabaho. Di jud ko kalugar og kuan. Tawag sa pangatawag sa akong anak. Kay perting kuan na. Perting bisiha. Anya, itawag na ako sa akong anak. Wala na, tulog na kaay sila. Wala na manubag sa ako Ay, kining atadrin sa kuwan, abroad. Muna akong kahimtang din sa Saudi Arabia.
Dili ako kahimtang perting alin mong utak. Nahanglan magtagong-tagong daw konta ani akong kahimtang ba. Abingan ako og walay mga taga Saudi Arabia na pobre nasa DI. Ani pait kayo ning mag-abroad ta. Ang makarelate ani kay kana lang mga naka-abroad. Daghan kay hugason. Sabi naibisita pati daghan na sa hugason. Yung ani ning mag-abroad ta pait kay tanan ninyo kay pamilya. Magsige pagid tagkaog kubos. Yeah. Alas 12 na ta sa gabi alauna alas 2 makatulog. Kaya magsige pagi hapon og trabaho. Ang nagsiting paita ang kinabuhi sa abroad. Unang kamo, una mo yung mga anak. Ay lang mo pag-abroad kung mabuhi ng mga imo sa Pilipinas perting paita samaan ni karon ako ang kahimtang perting yung paita. Karon gabi naman kairon. Nanghugas pa ko og plato. Nya. Magkuan pa jud di karon mo. Nilaba pa ko. Loo. Ang luwag sa kung amo ba kay gold. Abi ko pobre. Kayo ni sila dili di ay kayo. Gold man ilahang luwag. Karon pa ko kakitaan ni. Nada ay luwag na gold, no? Mahala siguro ani, no? Sa ato sa Pilipinas, kay ang gold kay ato raman ng ikuan, ikulintas, isingsing ug iarios. Sa ilaha diri ilaha man ding iluwag raw. Mahala siguro ani ba?
nila ang gold. May nasa silver nilang baso, oh. Nasa sililuwag na silver, oh. Ilang mga plato o kay gold. Ay, sa silver. Mga tsaa nila o kanang sa atong di ba aroma rama ilaha o kay tsaa ba niyo? Tsaa. Okay na. Ay na pupurong. Ano nga na po? Ganyan. Oh. Okay na. Okay na. Ipakuha na yung nagbupay. Oh. Paita. Ay, sige, sagit mo na. Naam kay bata nga nagkuan. Naam kay bata nga gibantayan. Sana ma. Okay ra na. Naam kay batang gibantayan.